Matitikas ti awan ti kwa. May upload. Upload? Woy. Vlog tayo naman. Nag-vlog no, pero may banog ko nga ako. Nagmalmalim nga rog nga, nagraramit ito nga. Woy. Kaya awan ti may upload tayo kababayan dagiti kwa. Ubibuya. Di pa nakatao na kasagsagana. Ngarot tatati, bagbagak mo amok. Ti bagbag ta ngarot mag. Kompromi na ah. Nang. Vlog ta na. Vlog nga, jak pinakainin na unim. Magila. Kam. Damdama kay kalong kunain. Damdama ti vlogan. Ta Mhm. ginawak pa eh. Wa. Damdamatan. Imbagam ko mga mindak tayo. Tati, kwa. Alam pa. Sumarot. Aldaw. What? Bagamot. Kaya gupubra kayo matitugaw ka sa notayer baka vlog tatamay. Naisagana ko mga rutat tayo na pampanunot ko kumagibagaw. May laay. Anong nga rotatan? Di awan ti may upload tayo. Madamak pa tayo, buhay ti balita na eh. O, balbalita na dyan eh. Kiwang nga raw. Okay. Kasana rotatan inang natan ah. Yung tunokon alatan ta ginawak pa eh. Wa. Daman. May lang rota pag ginawan yun. Sumarot, madamdaman nataan ta ko ah. Dati lang tapusan nga ro din. Yurnos ko pa eh dagito eh. Hindi magununay. Dapat na gatay ko medyo agsar-sarde nga ko vlog tayo ito nung madamdama ko nung kumaka ida ka gininanan na eh. Di kayo pa yung nakadigdigos na tayo kasana rotata. Kaya sagana ko mga ruta lulupot ko pa. Ana mo dati na eh. Narurutat ko mga kangingisi nga makikita tan ti kamera nung kun anay. Kasla kayo lang malalamin nga may nakarotap kada nakapantalong kayo ba na eh. Among lang rud nga kunatan nakalamlamin ti panahon na ta iniraw. Pa aninang ahang pa nakadigdigos na eh. Awa, nagipapudot pa ti ganun ko. Eh. Lamain. Ha? Di pa pudutak pa ata no nga malamin dati bukot. Pa mahinang nila lang yun. Agi papudot ti kwa na. Well, Agi papudot ka ti digos mo. sanak to ginawa. Mahinang nila lang nga ro ah. Kaya na nga. Makaligyan na ti ano nga pagpudot. Di bakit na listo malamlamin. Pa apay no siya ti digos ka kwa. Ure awan titi kasta-kasta tibnok. Aha. Ubing kay pay nga ro. Ay kas deno kaya? No malamin ka. Agi Malamin ka, agi dadang ka. kaya no ti birbiro kami nga kabambanwagan na ka. Ayun nalami ace. Naka-open guy mga dati, no? Wala eh. Ginag-vlog tayo na ha. Grabe ka lang kati. Si Karatan, sulsulwamon. Kasana wartat tama bag ko mano Dani Rosing mga kadwak mga vlog mo ka di jam marug eskulaan. Ure ta kwa, dagita lang ta picture ti bablog mo itan na eh. Ano orti ibagbag tayo tipit picture tata. Dagita. Kapag lang na dagita na. Ne? O nagugwapo dagita na eh. Hmm. O. Okay. Pa di pa nakururno sinang na ano dagitan. Baji pa lagi natang tayo mga ko gito. Yung Nga? di kaputi. Kaputi. Wan, hindi na pantay di ko ah. Sakay la gumatang amin ti kaputi tata sami rin. Isong man. Pa. Para maminsan Ah, pa para sa nga. padya ko na. Ay di barbaron to pa. Una, tanong maminsan man nga pa nagtutudon. Wala tukol tariban yun anay. Kung nga ron. Apo prosan na tayo wanin. Anak kasarin nalpasin. Nagpas mo ti kasar mo. Kinamang nga na nagtubod-jubok na. O, nagtataklaran na eh. Pa antay har maka-vlog lata ah. Sapay abangan dali istorya ti love story yo. Iplanong tuwa na eh, nalaing ti i-vlog tayo no, bigatan. Nakabis-busy kayo man, grinder kayo man nabigatan. Paspasigod mo nga nga dati. Nakuan. Ay kasi dahil, Wan. Tanong may sagana mo dagi isong basong ah. kumpurmin ako man ka kuha man, hantay mag-script. Tulas tanong ko ah. Ay kasi dahil. Narot ka, madamak lang ka bubuhay na eh, tipay lunan niya o, kini Sasha o. Ngaro, sige ngaro. Pa, amo man ito may uploadan ah. Uy, kanalos pa lagi yan, buya ah. Ngaro.